Nakasinati na ba kamo ug mga pagbiay-biay? Nakasinati na ba kamo og mga pangyamid sa uban? Huwag kang mag-alala, daghan na ta. Bitaw kining mga tawhana, kining mga kasinatian na ingon ini karon sa bag-ong panahon, ning atong bag-ong tuig, no, sa mga millennial kung baga. Unsa gini tawag gini? Bashers? Bashers ba? Ha? Bashers, tama ba? Oh, tama. Pero kining bashers, nausab na ang tawag, no? Sa unang panahon na apod ni, bisan gani sa panahon ni Jesus, daghan kay mga bashers. Busa mi padayag sa Jesus ug miingon, no? Apan sultihan ko kamo ang usa ka propeta dili gyud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod, no? Ana mga tao. Labi na gayud sa iyang kaugalingong lungsod kay lagi kaning gitawag nato over familiarity. No? Familiar ra kaayo kaniya sa ka tawo, unya ko musulti gani siya murag moyam ina ka tuog ka pala hubog baya. Paghilom diha murag kag bright. Kabalo ba ako mangupira kanako. Mga inaana ba nga mga komedyang kamay pero dunay kusi sa kamatuoran na kung kita suod na sa mga tao niya musulti bitaw siya murag di ta mo tuo, no? Labi na kung nakakailata kung asa siya gikan, kinsa iyang mga ginikanan, unsa iyang mga binuhatan, unsa iyang mga makita gyud ang unang muyamid. Mungiwi nya mahanginan hiwi. Muna gipadayag ni Jesus nga ang usa ka propeta di gyud nawaton sa iyang kaugalingong lungsod kay lagi ang mga tao nakaila kung kinsa siya ingon man sa iyang kagikan busa gayud siya pagayam-iran, no? Tuka ana. Wala man naka-graduate og high school. Bandira man ang inahan ana. Niyang papa tricycle driver unya mo inaana manulti mo si kinsa. Labi na kung ang gisulti ka matuuran unya maigo ta. Mingon na siya ko. O kaha ka ng maayo kay manulti ba in public speaking ika nga nya ikaw nga Ateneo graduate, no, di gani ka kasulti inana ka karisma kung baga, no? Muna may asa man na siya, asa man na niya gikuha nga ano man na siya, ana ra man na niya, anong inana man na siya, tungod sa kasina, usap po na sa mga hinungdan, no? Usap po na sa mga hinungdan nga dili makadawat ba nga siya mas angat nimo, mas daghan siya nahibaw-an kay nimo nga unta kabalo man ka nga tambay ra man na niya ako graduate og Ateneo. Mga pagkamapahitas. Unya gitagaan po niya siya og gitagaan po ni Jesus ang mga tao og asoy nga mga paghitabo, no, kamatuuran, no, nga maghatag og ebidensya kumbaga na ang Ginoo gayud makagagahom og maluluyon dili lang sa mga Hudyo, kundi dili lamang sa mga pipila o mga inila, kundi ang gugma sa Dios alang sa tanan. Labi na pag-ingon siya daghan mga gigutom, no, daghan ang naay kagutom miabot sa yuta kay lagi tulo ka tuig ug tunga ang walay ulan. Nya asa man ang gipadala sa Ginoo nga tabang dili niadto mga tawhana nga maingon ta inila og pinili kundi dito noon sa mga biyuda. Unsa man ang mga biyuda? Nabay mga biyuda dire? Oo. Naghinapakay itong dito sa unahan. Oo. Okay na maghinapakay, ha? Dili lang magsinumbagay, ha? O, kanang biyuda. Ang biyuda, dili lang ingon nawad-an og bana. Ang biyuda manggod ana ang kakabos, ana ang kawad-on, no? Muna simbolo sa biyuda. Labi na ang kababainhan sa ilang panahon, mas ubos kaysa mga kalalakinhan. Unya sa imong pagkamagtiayon, sa inyong pagkamatiayon, nawad-an na ka og kapikas sa kinabuhi, mao ang imong bana, then mag-unsa na malang ka isip biyuda. Labi na gayud kung ang imong anak, puro pud babae, o kaya wala kay anak. Mamahimo kang labing iwit o ubos diha sa katilingban sa mga mata sa kadaghanan. Nasabtan mo ni ang
imahin sa usa ka byuda, no? So nanginahanglan pero dito sa maong sa maong dapit ang iyang tabang, ang iyang kaluoy. Unya sa panahon po ni Eliseo, daghan ang mga sanglahon. No? Kining sangla usa po ni kakuyaw nga sakit nga makatakod. Sa atong panahon karon COVID-19. Sa ilang panahon sanglahon, no? Mga sangla. So usab walay naayo, gawas lamang kang naaman. Unya kinsa man ni sinaaman? Maingon ta nga huyang og pagtuo, walay pagtuo sa Ginoo, no? O kaya maingon ta nga gikasilagan o gikalagutan sa mga Hudiyo kay kaaway man nila. Unya nganon dito man sa kaaway na napunta ang kaluoy sa Ginoo. Nakita unta kay iyatang mga anak, pangapinili ika nga, no? Kay mo man gud nilang pagtan-aw ang Ginoo, ang gugma sa Dios, exclusive. Sila lang kamiray maluwas ika, no? May giingon sa kadaghanan, no? Pero ingon ang Ginoo dili ang akong gugma alang sa tanan, labi na ngadto sa mga mutuo sa akong ngalan, no? Munang those who believe in Him, no, will never perish but have life everlasting. No? So inana pod ang mensahe karong adlaw kanato, labi na nining sulod sa panahon sa Kwaresma, no? Na natahalos kalahati na ta sa Kwaresma. Unya giawhag kita na unta ang ato ang kaayo, ang ato mga pagampo, ang atong mga buhat sa kaayo ngadto sa uban, para pod dili lang para sa manghatag taglim mo sa mutang Katoliko ka dong dili. Katoliko ito meron. Di man ko Katoliko mama, dili para rin sa mga Katoliko akong kaluoy. Dahil na. No, ato kag makililimos adlawng Domingo. Katoliko ka dili. Ingin po dahil makililimos. Obvious ba nagukod diri simbahan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Isip-isip po pag may time, no? Mahanap po ang makililimos. Anyway, ang punto lang din ni mga igsuon, hinatunta nga sama kang Hesus, ang iyang gugma, dili lang sa iilan, kundi alang sa tanan. No? Ang iyang kaluoy o kapasayloan, dili mamili, dili exclusive, kundi inclusive. Mao kana kitang mga Katoliko. Wa ba mo kabantay nga ang simbahan sa uban usaray portahan, usaray entrance o exit, para malaman nila kung ang musulod kauban nila o dili, no? Ikaduha, para ang distribution sa envelope pas at mas dali, no? Joke na, gamayng joke. Pero sa ato bisig asang naisimba, naisudlanan, pertahan, ang uban dito bigay sa likod mo agi, no? Ang sabi pa sabutan na, no? Ako ra niya naghatag og meaning ng portahan, because we want to welcome everyone. We invite everyone, no, to come. Ali duol kamo mangadto ta sa Ginoo, no? Baba mo kabantay kung magbunyag tag bata, ang mga ninong-ninang, naapoy ubang ninong-ninang nga dili Katoliko. Kung naa may purong sa ulo o diri man sa naong o bisan unsa, adali kamo kay usarata sa ngalan ni Kristo Jesus. So again, my dear friends, hinatunta nga atong gugma kaluoy o kapasayloan alang sa tanan, hindi sa ilan laang. Aron gyud kita sa Dios kahimutan inay yamiran. Palihog manindog ang tanan.